medyo gipaningot jud kita guys pag dinimpyo na to ining ato ang mga limutang sa tong mga manok importante medyo nga limpyon sa nato sila taga og karon ato na po silang giandaman dag tubig nga ilang mainom kay importante pod nga na sila tubig. Pero okay na guys sag gipaningot ta kay mayo man pud ang resulta karon sa tuang manok karong adlaw kay ubay-ubay man ang itlog og namulasad man gani sa yuta busa atong harbison kini karon mo man tag pakaon na atong mga manok mag-harvest na po kitag itlog kay ubay-ubay man kini mga itlog karong hapuna na kita ka man nato og hapit gay nato matumban gani ning uban kay namulasad ini yuta ra kay kini mga manok kago nato andi ra magud sila mga itlog sa yuta kay wa naman nato sila gami itloganan kay ang ilang itloganan ato silang gipangayan untag mga karton pero ilang man pong hugaw-hugawan, ilang mang ithan ng magadi, ilang mang batugan. Wala na laman nato sila. Kay kining uban sa yuta man jud sila maitlog ra pod. Kung sa ato namang gi pondayunan ang ubang mga manok nato nga andiri na lang sa ubos ng itlog. Wa na lamang kita gagama og pugaran. Nindot kay rong una karong kauna nato kay bay-bay jud tong larbison nga mga itlog na mula sa jud ining yuta karon. Ato ang punirong ginuton kay mga sayang atong padugay-dugayan kinahanglan jud nato ato yung paunday nga may itlog kay pareho gapon no itlog nga ipang tuka ra nila ilang pangbuslutan ug ilang tungabon nga bantayan jud ay nato nga itlog nga mo gawas sa ilang gikas ilang mga anatong nga nag-itlog ato jud yung pangwaong kini din nato palang ilangayan kay ilarang pantuwakon mga usikra ni kining mga manuka ingon jud ni sila na guys kay kining mga manuka dili man jud kini mulumlum sige ra kini sila pangitlog basta maayo ra pun ang inyong paghatag pagpakaon kanila imong permiyan og sila busog manambok sila og magsige ni sila itlog jud adlaw-adlaw gawas kun mga rol ni sila kay munong jud ni sila pagpangitlog kun mga rol kay mangilis ang ilang balahibo sakitan man na sila hunong jud ang ilang pag-itlog pero inining wala sila mga rol magsige jud sila pangitlog basta maayo ra ang kondisyon sa atong pagpakaon kanila sige ra jud nato sila busog dili sila muhugo dili maliwang ingon jud ang tirada nato ini guys og maayo ra jud nga kining naarag jud tay mga manok nga mga alaga dili jud kita magproblema og itlog bisan adlaw-adlaw pag kitang kaog mga itlog dili kita magproblema dili na kita masugamak sa presyo sa kamahalan sa tindahan kay kung atong paliton bali mang mahal kayo busa karon pagkakaron dili na jud kita magproblema og mga itlog nga magamit nato inadlaw-adlaw kay naa may mga itlog nato magkuha nato dili gay na ato namurot nato sa inadlaw-adlaw natong galamiton kay ubay-ubay ba ning atong mga manok ug ubay-ubay pud sa nang itlog hinuon dili sila may mangitlog tanan pero mas maayo na jud ubay-ubay na jud dili na jud nato maurot sa inadlaw-adlaw nato nga panggalamiton nato sa patagadlaw.